What's up everyone? This is your boy here, Louie M. Cho, ang creator ng channel na ito. Welcome to my channel. Kung bago pa ka sa akong channel, please like, share, and subscribe. Ug i-hit na pod ang notification bell para updated ka sa akong mga bagong videos. Kanang pula diha i-click na. Wala ko na sukuha, nagpapaliwanag lang. Starting a YouTube channel or a vlog is very brilliant idea. Mapakita nimo kung kinsa ka, mapakita nimo sa kalibutan o sa imong mga friends, sa imong igagaw, mga higala, mga unsa pa na diha, ug unsay imong talent ug unsay ginabuhat nimo kada adlaw. At the same time, musikat ka ug at the same time maka-earn ka og dollars or kwarta. Kay ang YouTube na ay gitawag og YouTube Partner Program wherein tigaan og incentives ang usa ka vlogger nga dako og subscribers nga which is 1,000 subscribers og 4,000 watch hours kung makapasar siya sa YouTube Partner Program. Kung gusto ka makabalo giunsa nako pagkuha ang 1,000 subscribers og 4,000 watch hours, i-click ang link description og lantawa na nga video. Kung naa ka karon diri usa ka Bisaya, paminaw og maayo i-subscribe ang akong channel aron magsugod na ka og start sa imong vlog. But ang dako kay nga pangutana, unsaon man ako pag-vlog nga dili man ko kabalo? Kana nga pangutana akong itudlo karon. Pasok intro. So for this episode, akong itudlo sa inyo unsaon pag-vlog nga makakita og subscribers, 1,000 subscribers within a week. Naay 5 ka teknik or tips nga akong ihatag ninyo karong adlaw aron mo kita or aron mo earn ang imuhang YouTube channel or ang imong vlog. Ang una ni ana ang pag-create og nindot kaayo nga title. Creating a powerful title will generate views because mahook ang imuhang viewers pinaagi sa imong title. Na ako'y title nga itudlo ninyo karon guys. Pinanglitan, nagtrip ka miadto kag Palawan. Ang title sa imong vlog is My Trip to Palawan. Diba? Kung paminawon nimo na, boring siya. So, unsaon man na pagkahimong powerful title akong itudlo. Instead of my trip to Palawan, why not making it 5 interesting things to do in Palawan? So in that way, nahimong very interesting ang imuhang title palang gani daan. Naa pa ko ipanghatag nga title, powerful title, sample sa powerful title. Mao ni ang how to, kanang how to nga title, very powerful na siya for a new vlogger. How I, what if, or don't do this. Kana nga mga title is a very powerful title para sa nagsugod pa og vlog. Remember nga dili ta artista, therefore kinahanglan ang atong title mga tutorials. Kay kung artista pa ta, pwede ra ta mag-title My Journey to Palawan ug mo views day nagdaghan. Kay nakaila man ang mga tawo sa atoa, at the same time ang YouTube kabalo sila unsa ilang buhaton kay nakaila sila ng tawhana og i-recommend nila dayon na sa bigger audience. Aron mo gain og dako nga subscriber within 1 week ang imuhang vlog, kinahanglan magpakita jud ka or mag-make ka og thumbnail sa imuhang video. Akong ipakita ang very mind-boggling nga mga sample sa mga thumbnails, tan-awa gani. Okay, kana nga mga thumbnails, syaro di ka mo click ana. Syempre, mahook gid ka kay thumbnails pa lang ulam na. So kung nalipay ka sa ako ang tip nga gihatag karon, i-click ang subscribe button o i-hit ang notification bell para updated ka sa akong mga videos. Ang ikatulo nga tip nga akong ihatag ninyo is what you call as CTA. Unsa man ang CTA? Ang CTA is Call to Attention. Meaning to say, ang imuhang video pinaagi sa pag-ingon og subscribe sa akong channel, sa intero sa pagsugod sa imong video, sa tunga-tunga og sa kinatumyan. Ngano man kay ang mga unique viewers, especially daily vloggers, igo ra na sila mo tan-aw.
Pero og imo na silang i-guide nga click ang subscribe dire, subscribe, muhimo na sila sa imong buhaton kay manipulate manimo ang ilahang utok ug ilahang buhat. So importante kayo ng CTA, call to attention. Number 4 nga technique nga akong ihatag ninyo or subscribe kag daghan kaayo sa YouTube is to make a good content. Ang good content which has a good retention rate and a good kanang watch time, that is kanang i-priority gina sa YouTube. Ganahan ang YouTube ana nga i-showcase na ngadto sa uban nga audience. Kay ngano makasapi og ayo ang YouTube. Ang kinalasan, ang ikalima, way lain kung naghimo na kag vlog, promote your vlog sa other websites such as Facebook, Instagram, Twitter, Reddit, mga blogs. Kung kabalo ka mahimong website, iput ang imong videos didto. And then kana nga vlog nimo maka-generate na og views at the same time subscribers. So ingon ana ka simple ang technique aron maka-gain og subscribers sa imuhang mga vlog. So, kung atong i-recap tanan ang atong naisgutan karong adlaw, magsugod ta sa title, sa thumbnails nimo, sa CTA call to attention, and then sa imuhang content o pag-promote sa imuhang video sa nagkalain-lain nga mga websites. So, kung kana nga tip imong gi-follow, why duda kanang imuhang video makakita ng subscribers bisan pag usa ka adlaw lang makuha niya ng 1,000 kay mo viral na nga video. So I hope nalipay ka, subscribe kay nalipay man ka, yay! And then pagsugod na og vlog aron managhan ta og kitang tanan malipay. Daghang salamat, bye bye.